Gwapo guys, munmun oy. Pinaspuhan man nila sa ilahan. Nabot na ilang pinaspuhan. Thank you kay Ma'am B. Alamin, naabot na ang pinaspuhan ni Mon. Wow, thank you Mami. Wow. Thank you. Oh, naiming dako kayong. Oh, wow. Oh, wow. Oh, dili panili apo sa kaning lili. Munmun oh. Ikaw man na, Mon. Ikaw man na oh. Na, oh. Wow, Merry Christmas. Nana sila gift. Oh, dali. Hawid, dali. Wow. Gamulit, biscuit ka. Wow. Salamat nan. Oh, eat na mura, dali na eat na. Eat na ikaw dali. Good morning natong tanan guys. Nanay hapit mahinog di ah. Hindi siya mahinog. Hindi na nakuha na siya mahinog na jud siya. Ngita ko dari og sikwa. Okay, sikwa di ah. Ang uban ang kuan kuha na ang uban na kay. Ngayon sa wala na tagad di ah. Dako na. Na din na sa utan kay kuan na. Isa oh. Hindi mo guna kitaan kay nas ilawom ba. Pwede rin mag tambay-tambay sa ilawom guys kay kuan. Sumapay pag pangbunglay na di guys oh na taas na pud. Nari guys na ko ano. Nag-seed pa ko og kuan guys kay og muturok na to maghilira ko dari sili kay kaning sili nga ingani guys kanang mahal ka sa merkado. Ingani gagamya do ka buksing ko. Wala nang kog sili. Harvest ka daning kuan. Hinog lang ni siya. Wala na hug sayang. Dako kaya siya. Oh, naghana ka guys oh. Puro hinog na. Kado guys hinog na. Hinog na siya. Buwak lang ito. Masko. Lagihang order nga hala. Mahala din inak. 900. Sale mangani na. Kapin. Kapin mangani ang tanan. Ato tong gunting. 900 kapin ba anak sa? Ano ni? Ang tasod kapin niya. Sale man. Palangga kayo niya mga mingming. Gitawag na dami kati. Mga yung pagkaon. Wow, what lang? Mapay pagkakaon. Sige, may balik-balik sa merkado. Talik niya. Alkansi kay ko. Pila din mo sa kilo? 140. Kanin. Yun na? Abot ni pila ka bulan. Kay ang usad to ka kilo gaya abot kayo sa bulan. Wow. Ag sikwan rin na ang lagi na ni Munmun. Lamuras Munmun man. Budang model to yun eh. Gwapo guys Munmun oy. Pinaspuhan man nila sa ilahan. Nabot na ilang pinaspuhan. Thank you kay Ma'am B. Alamin, naabot na ang pinaspuhan ni Mon. Dako jud kayo sa 7 kilos raman di ay. Kay ko bag 25 kilos kaysa Ano magkasako. may 25 kilos ang... Grabe, 20 Nahaoy kanang baligyan sa merkado 25 kilos. Kuan, di kan sila og isano di ang gisugo.
gisugo na sila guys ug papalit og nga ni ba nga pan ba. Pang kuha na mo. Para asa na nak? Tangan nagkabubot. Mga taga ko. Pang gusto sa bowl. Kuan, duha lagi ni kabuknak tag So, sa tanan man sa ate good. kay di na ko mo gamit sa kuan katong dako nga pan kay grabe mo kaon sa kuryente to. Kana kay Ano niya ra to may bisita, magamit to. May bisita to kanang pangtulog namo ba. So ano siya ipapalit Ano kay siya guys? i-assemble nak la. Kana siya kay kusog man na sa bisag gamay. mamalong mangani ko ano usahay kay pati Kupo, dito tugnawan. mag-iti. Palungon ako basta makadlaw. Kusog. Nadili ka sa kurente ba? Ay sakto na siya kay umuabot ang bid. Ang kurente makay na sa 193. Ano na. Bisan mag-buang ko. Pero kung magamit ito gilid ko. Kay naman isa. Maglimpyo mo ko siya. Kuan guys kani siya umuabot to among bid. Sa bid ra ni siya iipit. Makita sa inyo puhon. Pink pa di ang gipili. Umila ay ako yung blue ang sa. Sasaksak na ta. Pink po tong usanak. Kuha na lang. Kuha sa naisibo sa ng kaning isibo dito nak. Kay daot ng dahon. Sige Ano busog ka? Oh, lipad ko din buhok ni mama. Nara kay parang takas kurti. Diba? Duha ni siya ang gipapalit guys kay Dai. kuan. Wala na, butang na dali. Pink pug iya ha. Kay naman si Nicole nga ingani sa una kaso lang ibitay man nya. Wala may Di man bitayanan to-clip. sa. Tuwi mo ba kung nga sa bitay. Sakto din na siya kaya tura na i-clip sa bid. Ako dikilip gaya ko sa bangko or gaya ko kay. Hindi ko i-clip ana ay bot barang ng kwarto. Ano ang buhat mo sa boarding house mo? Ako kay bangko akong gibutang kay ano na ang bed pwede mas bed. So siya lang ipapalit yung nga ni Mambi kaya among kuryente man gud wala siya mo naog kay usog kayo tong kuan. Ngira tong may bisita ra sa kusina mangaon Ang pan ang kana kanang klipan kay para pang tulog magabi iba kay kuan. kaya. Sa mga tools, dali na. Kusog kayo ang stand pan dako kay kuryente. Sa ito po mga abubot ablusyon. Sa 29 pesos lang. Mani pangugas sa plato, sabon, panglimpyo sa salon. Naglimpyo ko dito sa lababo na kay nagkuan dito naguba naman dito kuan. Albatros. Nanay mga bisita ng Ari. Just di pa bawag ilahang cheerias. Pero starring nyo guys si Monmon oh. Salamat kay Mambi. Wow, thank you Mami. Wow. Thank you. Oh, naiming dako kayong oh, wow. Oh, wow. Oh, dili panili apo sa kaning lili. Monmon oh. Ikaw man na ikaw man na oh. Wow, Merry Christmas. Nana sila gift. Oh, dali. Hawid, dali. Wow. Wow. Salamat nan. Oh, eat na mura, dali na eat na. Eat na ikaw dali. Wow, lami kayo. Kaon sila kay unya kalabasa naman pud og chicken. May pa ni sila kay may kalabasa og chicken. No? Salamat kay ni Mami. Mga gagawin naman nani mo kagagawin na. Ay, dinay. Min kay mga hulog. Hindi man ilugan god. Oh, salamat ni Mami sa pagkain. Salamat. Merry Christmas. Hini-hini di akit kat kay di man ka ilugan ikaw ra man usa diha kay gilain man ka. Sarap kay tignan ice cream. Man, ay kuan dito, ice cream mold nga tag 69. Oh, ice pack nga mo din. Ikaw rin mag-ice cream niya. Maghimo ta. Yung mahalin na atong i-post.
Hindi lang yung mga, ano yun ba? Pajibar, tangagatas. Ice cream na siya. Nga nagama pugod. Yung mango graham. Di ba na dapat siguro ibutang sa freezer? Kaming guriam. Tangoy, ang Diyan na guys, ang gihimo nga pajibar ice pop. So ganahan mo ani guys. Pwede ra ko mamaligya ani. Sa tinuod na ice pop guys. Pajibar ice pop. Mm. Mm. So hindi ginanglan nga mamalit kag ice pop sa tindahan. Matay mahimo tag lami, try ninyo. Nunta. Sila na ni bagay sa'yo pagkaayo. Christmas, hello. Guys, Merry Christmas guys! Feliz Navidad! Wala pa man. Wala pa man ukis man. Man! Te, pakuli ka sa kote. Hindi kaya pumata ako. Kita lagi na imuhang urahin day. Morning guys. Morning guys! Yan sila nagsimba. Tubos na lang ko nila simba guys kay ang tiil ni hubag kay na dukdukan sa kuan bato. Sakto di mong isuot day. Nice naman yan arabang color nga. Kuano? Yan ang color layer. pili green mo, guro na. Murang. Nanana na kay nga nga sinina day. So good morning na itong tanan guys. So kuha na dyan guys. Pasko na dyan. Pero kuhaan pa man. Unja pa man ang Pasko. Gabi eh. Uy, pakanan niyo mga mingming. Feliz Navidad! Merry Christmas daw ate. Merry Christmas daw diha Mami B. Si Munmun Ni Malambi. Guaps Bitani. Ug ni Mers and Family. Mura man sa mahilig og mingming. O shout out dia sa mga mahilig og mingming. Miss ba? Miss ba? Mahaw ta. Hug ulit ni ate dali. Up. Ina siya kay katulo na siya naghag. Huwag ka na sila nanimba guys oh. Pakarga dyan siya ate. Doon. Hugat na. Mapakan ka ha? Shout out dia sa mga mahilig og mingming. Tante man kay buduol man. Kami naman ng balab. Naman na. Sus. Sus! May patungiro dito ka ni Simba dyan siya. Sigak Forest. Simba dyan siya mo. Butan ba kayo? Mas Dante. Ito mura niya. Ang mga kamutan niya tuti. Ito. Shout out sa mga mahilig mingming. Merry Christmas. Baby na Merry Christmas tay. Ayaw ni Munmun. Uy, Merry Christmas guys. Muluhul kay Munmun. Bala may kayo ni Dulog sa... Hala, wa pa man siya mahuman og kaon di ay. Sulit man din niya. Kubasa na ba ilagi kaon guys kay gahapon whiskas man to. Basa dyan para ano. Tabok na siya oh. Palinaw ng mata. Uy. Ano ka? Diba? Gaduyan na kay busog naman na. Shout out the American family. Merry Christmas. Tana guys kay Shout out sa mga mahilig og mingming. Hey, mapakarga na po sa gusog nak. karga na siya. Dili na, kapoy na, sige karga. Bayid lang. Halog na. Ning karga na. Ano yung bagay ko?
Oh, shout out sa mga mahilig og mingming. Comment big sa mga mahilig og mingming diha be. Ang mga mingming. Dan buhat dong kaya mamala. Ablihan lang siya kayo pagawa sa marami. Bye, Nana. Kaya matawag naman sa Almimi. Kuha na ron. 24 na. Diya, gahapon ako naka-upload. Kaya malagi na. Bisik adyo ko kayo ng limpyo ko des kusina. Diya, wapali ko makahaman guys. Kaya mga butang nga nagplato. Hapan nagipang hinluan. Tanan nilawam sa kabinet. Hapan nagipang hinluan. Diya, mag-story sa taday guys. Ano? Kaya, di na ako ma-imagine. Di na ako kanang murag di ko katuo ba nga may nga ni kamuhang kinabuhi bitaw ron nga kanang hapsay kamuhang pamadyo na nindot kamuhang hidaanan na nindot kamuhang pinianan nga na banza di na ako ma-imagine ba nga makakita bitaw ko guys sa kanang usay mo kanang magkato lagi mi Santander matumiglusod na imo magihal bitaw nga kanang luwi ka adyo nga bay mi ko nga susugam mong bay nga to sa una nga na kanang wa mi lamisa wa may kananan, wa may kusina nga na anja. Grabe ang Ginoo mo provide guys no kay bisag wa na mo nigi pangadyo pero isang gihatag namo. Manang kita dapat pirmira jud tang magpaibsanan sa mga tawo nga manglait bitaw nato kasi una grabe panglait jud guys pero wa ba na mo nagi kuha na haraman na sang gihila kay usay masakitan man jud tang nang mga mingan sila nga katawan ramig makabay mi nga na ba murag sakit bitaw para nimo nga kami naning kamot mami nga bahalag nga na among bahay nga to among bahay nga kanang amakan sa kanang walay bintana ang bintana DIY nga kawayan nga na ba so na may iban na rin nga viewers nga nagsubaybay dyan na sa amuhang pag vlog sunod sa una pero kuntinto na may minadto guys nga ako kuntinto na dyan ko nga na nga kanang makapa-eskwela ko sa mga anak makapahaman ko sa anak ko pa-eskwela nga na kuntinto na dyan ko sa gihatag sa Ginoo atong time pero ang Ginoo jud guys di siya mosugot nga taman ra jud bidad to nga na jud among bay sa hangtod nga nang di wa mosugot ang Ginoo guys kay gusto jud ni nga ihapsay mi so mana guys nang gihimog instrument si Mambi salamat jud kadto Mambi sa tanan ug sa tanan nga ning tabang namo sugod sa pag-vlog guys daghan kadto mo na ang uban nawa na jud ani kay murag gipul-an na siguro sa mga vlog ba. No, nagawa na sila pero nagpabilin gyapon na sa mga kasing-kasing guys katong mga tao na gyapon nakalista na sa mga kasing-kasing sa mga labi na to ni Sis Salome Ramo ug ni Sis Marieta Ramo. So taga-Bohol na sila guys mga jud nay una nga ning kuan jud namo sa una guys nga kanang tabang nihatag ni Nicole para sa kuan ug si kuan katong Miss Marquis mo ni bayad sa pagkuan ni Nicole pag board exam so grabe salamat kadto ni Sis Bitani so si Sis Bitani guys kanang mukalitra na siya sa unag musintra na sa palit og bugas ang may tan-aw mi nga wala na may bugas mukalitra na sa wala pa mi tabangin ni Mambi na si Ma'am Bitani anang okay ra jud kadto gwaps nga kanang usahay ka ng mga saba ka mura ko giturling nimo og igsuon say guys kung kasab-an ug say mga mali nga na pero naman jud tay tawo naman jud time guys na natay mali labi na natay mali nga maistorya sa atong pag-vlog nga na natay mali nga murag nasubraan ra pud sa ilang hunahuna nga mauna na nga na murag kasab-an ko pero dawaton na niyang mga saba kay murag isa na pud kong gituring nga pag igsuon nga na labi na ni Jijin nga ijang gitabangan karon nja usahay masakitan man pud ta pero di na lang nato nabaliwalaan na nato na mga say na may sakit nga mga salita nga na pero ididman lang na nato kaya sa una guys nga inon mi nga sakit jud kadto na sa una inen mi nga kanang di ko makapa-eskwela ag college katawan mi ug di mo makatawan ra mi ug makahimong migbahin sa kay nakahibaw man jud ang Ginoo guys nga o kanina ning kamot man jud ni sila so nakahimong migbay mao na to guys katong hapamakan so wala pa to na to guys katong time nga nag-green pa mi dari sa mga silingan kanang naiagihan na to na gamay diha guys nag-green mi diha murag 6 months pud mi nag-green diha so mga to guys nang long story jud kadto amuhang ug pwede lang jud amuhang kinabuhi bitaw nga imimki sus daghan siguro mo hilak bitaw guys nga naman jud nang
plano sa Ginoo man jud yung tanan. Wa man ingag ka nang gipangadyo namo ni plano ni sa Ginoo nga tanan nga di mi basa og muuwan, di mi kuano ka nang maghangin nga na magunos. Muna dako kadto ko salamat ni Ma'am B sa tanan nga ijang buhatan mi ngani nga mahapsay among pamudyo. So na istorya lang ni na guys ha, kay sugod sa pagtungtong sa December daghan na kadto mga namasko, di ba? Sa inyo guys na naman siguro yung namasko. Katong time nga amuhang bay sa una nga murag hapamakan pa wa jud ko ingag na ni sedari nga namasko. Na tinuod jud guys, wa ko kita nga naman siguro mga bata nga na, pero natingami guys kay daghan na kadug namasko. Manang bliss jud kay jud mi sa Ginoo kay so daghan kadug mga ningkanta diri sa Mumbai nga nang las ni agi hala mama daghan na jud nila man nagtalay jud sila dalas gawas gay datos gawas. Nay mga bata nga nagbitbit sila mga bata murag kanang makahappy ba nga nay ningkanta na ningari-dari gikantahan mi nga nay namasko. Murag makahappy ba nga sa una pagkuwat mi nga nay mamasko. Kanang wala siguro yung mamasko na ni sa to anak kay mali na di ta makahatag siguro nila og pinaskuhan baron diyan man salamat jud kadto sa Ginoo guys kay ano mura ganang makahappy jud kay sa tanan ba nga lo daghan na kay nila nga na ba Miss Cristel hala mo daghan na nila mo wala jud ko ka video guys naka-video lang kog last nga padung na sila muli kay mauwa mo ko mag-video ka daghan na sila nakatalay naning abot jud diri sa dapit sa kusina hantud dadto sa kuan ba nandaghan jud kay sila sa mga tanan di ra pud na guys kay nung pag-start pa jud og December na may daghan jud ni sedari nga mamasko. Daghan kadto mga namasko ba. Pero sa unang time lagi manang gikuan ako bagitan din na wala sa una nung kunak sa una nung wala man jud nay namasko dari nga na kanang maghuwat lang jud mi nga nay bata nga mga nga mamasko nga na pero karon daghan kadto namasko guys. Makakuan po ka ba ka ng swerte ba dyan na imong bahay nga na ay mga anta nga na binaw Pasko na ay mga ri nga na ba swerte ng bahay nga kanang anhaon kag mga kanang mga bisita nga na ba kay man na ibig sabihin na guys kanang maadjong tao ka kung daghan kag bisita nimo pero sa una daghan kadto kog mga ri-dari pero kanang lagi yung ayo ngayo mig nga na, ayo, ngayo mig malunggay, ayo, ngayo mig tanglad, ayo, ngayo mig nga na ba? Daghan makadyo kong mga gulay, manang daghan kadyo mo ayo, daghan kadyo mo ngari-dari. Sa karon guys, kay kasugod-sugod naman po ko, kanang tanong kuan, mga utanin. Nagtugsok na ko dito guys, og kanang mga sitaw, bitaw nga karaan, nga nang magbura nga mura sa kuan ba? So nakakita mo ko dito sa Santander nga na maligja dyan na murag na laja na so matuhang palitong sitaw. So nagtugsok na ko ganiha kay magsige lagi uwan sayang pud nga mabuhi niya. Mato pa din po ko agriculture kay nagpost man tong agriculture nga kuan. Kanang tawag dito na sila mga seed ba. Mga seed silang talong, mga sili nga na. So ato ra ko magpangadyoan kay kanang okay ra man ko mga guys kay sa una apil man ko anang mga kanang pananom apil ko na ng mga kuntis-kuntis ug mananom manang okay ra jud sila tagaan man ko nila kay malagi na gihan lagi ko mananom diya kasugod-sugod na pug ko kay kuan may naman tang natay kuan ba natay ani diya maro to guys ang vlog guys kanang salamat jud kaadto ninyong tanan sa mga nagpabilin dani kanang kay bawo man jud ko nga daghan pa mga nagpabilin dani kay niabot pa man yung 500 usay maabot pa mag 1,000 kapin. So salamat ka doon yung tanan. Merry Christmas. Ug labi na sa itong mga tao nga kanang nag-love jud namo ba. Na may daghang kadto mga viewers dali nga nag-love jud namo nagsubaybay na. Madyo na laman guys nga kanang maka kuan pud ta kanang makadalar pud tag ginagmay bahalag dugay na mo madawat pero maura sag natigom nga na usay 3 months say maabot og 4 ka buwan sa nato ta masweldo kay wala gina gamay na kadto ang kuan ron pero nay maswertihan pud guys nga usay 2 ka buwan makasweldo ta kay magsunod-sunod ko og upload ja kay wala gina sa panagsara ko maka-upload dapat kali mag-upload ko kaduha sa kaadlaw nga na ba sa lisod lagi pud kadto guys ug ay magsunod-sunod na sa pagtrabaho kay arang bisihan ha nang limpyo pud sa pikas guys ha balay sa ugangan ba dadto kay malagi na ang mga bata lagi di man kay bawo mang limpyo man wala anjo ko nag-vlog dito guys kay one na pud private pud tong kuan na
mutanaw ba dyan po dani ka ng mga iso ni Papa Edin dyan mga lagi na mutanaw ba ang vlog sila dyan siyempre tuningan ko niya nga sorry dyan kadutiha ka ng na ako dari nang hinlo ko nga na kay siyempre mga bata rabay nabilin dyan mga bata di man kadyo na silang mga laagan lagi mga bata wala ba di pareha na sa Kristilo Nicole nga di mo makakitag maglaag na kaya karon yung balik silang tuog kay mamata lagi na sila alas 2 so nahuman din nila og simba so unjang gabi siguro kay na may simba alas 10 man siguro na pare Pasko na murag naisimbang gabi injang gabi before mag Pasko damo lagi na guys na ani hubag ang tiil pero nakuan hinuna si Jack na mura ni kudus na so ang ipakita guys na ang ipakita ninyo guys gamay na si Jack so des ni aging adlaw kay murag kaunom na sa adlaw kay nadukduk lagi na si Jack murag na damage na iyang bukog na sila kay sakit jud kado siya pamugan ko kanang sakit sang kuan say nihubag jud ni sa karon ning kuan na si Jack ning gamay-gamay naging nila des ni agi nakaadjud na jud kado ni si Jack so manang balik lagi ta ko lumigiti guys nya kay malagi na di ko makasuot og kuan sapatos sandal sana pwede ra ko magsinilas ya, bawal ba siguro magsinilas dito watong passport so mora to guys thanks for watching guys salamat sa inyong mga suporta salamat kadto sa tanan ja amping ug ampo tang tanan guys and Merry Christmas on na pong tanan